Thank you.
Yes, Lord, we give you praise. We give you glory. For to us a child is born, the Son is given, the Son is given. For to us a child is born, the Son is given, the Son is given. The Messiah, oh, to see Him, see you high and lifted up, shining in the light of your glory. Pour out your power and love as we sing, holy, holy, holy. For to us a child is born, Son is given, Son is given. For to us a child is born, the Son is given, Son is given. The Messiah, oh, to see Him, see you high and lifted up, shining in the light of your glory. Pour out your power and love as we sing, holy, holy, holy. Open the eyes of my heart, Lord. Open the eyes of my heart. I want to see you, Lord. I want to see you. Open the eyes. Open the eyes of my heart, Lord. Open the eyes of my heart. I want to see you, Lord. I want to see you. Glory, pour out your power and love as we sing, holy, holy, holy. See you high and lifted up, shining in the light of your glory. Pour out your power and love as we sing, holy, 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 holy. Holy, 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 holy. For to us a child is born. Holy, holy, holy. For to us a child is born. Holy, holy, holy. To us a child is born, holy, holy, holy. For to us a child is born, holy, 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 Lord. Yes, we give praise, give you glory. Yeah.
It's a strong and mighty time. You're
name is a shelter like no one. Your name, let the nation sing it loud, 'cause nothing has the power to save. Your
Desire by God, ang imong gipanampon, mao ang Dios sa kalibutan. Emmanuel, God with us. Usab titulo sa pangalan na din atong makaplagan diya sa Biblia na nisbutan sa tulog ng mga higayon. Apan o sa importante na pangalan, tungod kay kini ng ngalan, mao ang nagliwas ka na ito gikan sa itong mga kasalanan. Ang atong mga pangalan, yatagan ka sa tumaginikanan, tungod kay gusto sila. Doon ay mga significance, doon ay importansya na nangingan lang ka sa tumaginikanan niining atong mga pangalan karon. Tingali, ilang pagpili sa ilang mga nahuna, diya silang pagbati na kinikabahin ngayon diya sa ilang panbalay. Bisan gani ang mga nicknames, kanang mga gagnay, ilaw sa kinikipaong diya sa mga pinabuhi sa ilang mga anak. Gani muna yung mga pangalan na din ipangatlan kita, tungod kay tungod sa akong silingan na din buutan. Nato po unang panahon, kung ang magkinitanan dili andam sa ngalan pagkunya, ang pare ko ay mga ang kanila. E ingon ang pare, kung sa may ngalan yun eh, wala kini, ikaw lang ang padre, o si Indamas na lang ang iyang ngalan. Ang pangalan, importante kayo. Tungod kay kini, mao ang pagpili sa atong magkinitanan. Apan si Maria, naibalo ba siya na ang iyang ipanampon, iyang isabak, mao ang Diyos sa kalibutan. Doon ay naghahat ang mga pangalan na nilihata ang kang Jesus. It could be other names. Apan nga naman kahat na Emmanuel man ang lihata ang kanya. God with us. Ingon pa nila ang huba nila Imano, meaning with us. Uban ka na ito. El, sa Hebrew, mao ang Diyos. Simply, Jesus means Jesus saves. Ang lukang ng ngalan niya ng kanya, mao ang ngalan na Emmanuel. Dagang mga tao parang minanlan ni Manuel. Nga no, tungkol kay naguna-una sila na kini ng bata, mudakok na rin madlokon sa Diyos. Apan kung di ang bata makasubay na na karakter, ilasab ng suknaon, nga nang may mga magkinabuhi niya ng pangalan. Labinan ng Jesus ang pangalan niyo. Ang Biblia puno sa mga nagrelay ng mga kahibulungan na pagpanampon. Si Sarah na din anak, asawa ni Abraham, nang anak ng Isaac sa 90 years na ang iyang edad. Milagro, katingalahan. Ang inaan ni Samson, si Manawa, katingalahan ang iyang pagpanampon sa. Bisan pa si Hana, anaana sa katigulangon na edad, apananampon yaon, pinaagi sa pagmando sa pag-iya sa Ginoo. Si Elizabeth, nang anak kang John the Baptist, nga hantong na, kigulang na, apan, ini nga mga conceptions, ini nga mga pagpanampon, ini nga mga talagsaon na mga higayon, wala mag
resulta ngadto sa usa ka kalagsaon nga pagpanambon. Mary, did you know? Nasayod by God. Tanan kini nga mga bata ipanambon nga usa ka kalagsaon. Apan usa ka magsusulat kay God, there is nothing that can compare the conception of an Emmanuel. God with us. None of those children had become the savior of the world. Apan kadto mga kabataan nang andam sa lagianan, alam sa pag-abot niini Emmanuel, God with us. Ang unang ay gayon, i-diskutan kini Pulong Emmanuel, God with us. Biyana ito makita sa libro sa mga isa, sa libro ni Isaias, Kapitulo 7, versikulo 14, na naginoon. Busa ang Ginoo gayon po ay uhatag kayo sa usang katimaan, sa sign. Ani ang karoon ng usang kaulay, manampun, o pag-anak at usang anak na lalaki, o pag-atawon ang iyan nalang Emmanuel. Samtang nagsulat si Isaiah, ang propeta Isaiah niini, unsa kaha ang naa sa iyang unahuna? Unsa kaha ang kahulugan na nagpulong Emmanuel? Iga tayo mo ka Isaiah. Nanang nagsuwat man siya niini, na nagingon siya, usa ka timaan, ani ang daron ang usa ka kulay manangkong o mga anak sa usa ka anak na lalaki o pagkatawag siya na Emmanuel. And she will give birth to a son, and he will be called Emmanuel. Unsa ka ang naas ang nauna? Wa may lain niya ng mga katawahan na niya siguro nasayang ang mga pangalan. But samtang siya nagsulat dini, I believe the Holy Spirit o ang Diyos nagmando kaniya ng mauni ang imong isulti ngato kang hari akas. Na itong panahon na nanganasol sa Huda, ang hari mao si King Ahas, sa binisayang King Hari Akas, na samtang siya ng kinabuhi niya na ang naghari niya nanganasol sa Huda, siya di nakita sa mga tao na kini na hari, iyan di rule ang Juda, pinaagi sa dautan ng mga pamaagi. Samtang nagunahuna siya ang Biblia na tingunin, na niyato ka panahon, ang Israel o ang Syria, lain-lain mo sa mga hari nila. O ang sa tibuok kalimutan itong panahon ng daking ng Basilia, mao ang superpower. Sama karon ang superpower ng Amerika. O doon ay mga lain ng mga nasyon na rin musulay sa pagbuntog nini. At that time, mo sabi na tayo ng king ay profeta Isaiah ay daging Ahas. Ang hari sa Syria, ang hari sa Jerusalem, buod nila na maging alayon, maging koalisyon nining hari Ahas. Aron pagkatati kung matati manggaling ang hari sa Syria, na silang tulo, kanil mo atake o panalipon kanila. Busa ang hari sa Syria o Israel ito panahon na niyanto sila ang hari Akas, ang hari sa Huda. O samtang sila na ikistorya ang hari Akas, ngayon si hari Akas, dili ko mapil sa inyong koalisyon. Dili ko mapil sa inyong koalisyon. Busa ka ni duha ka mga hari sa Syria o sa Israel. Nagkasabot sila na atong buntubon kining hari sa Huda o sa mapuka na siya. Magpili na og tao, hari na din mo alayon will have coalition with us kung matake man ang Assyrian king. Pagkamati ni Hari Akas na din na doon ay dautan mo na hunang kining duha ka hari sa Israel o sa Syria, gibati siya ang tumang nakahadlo. Bisan pa sa kanaghan sa iya
sundalo. O ngayon ang pagbati ni Tiakas, si Isaias, si Propeta Isaias, gisulti sa Diyos. Pagsulti na ito kami na Akas, na maunin ang isulti kanila, aron siya madasi, aron siya malipay, na bisan taliwala ninyo na pagkataki ninyo iyan silingan ng mga nasong King of Syria and King of Israel. Magkalusot gihapon siya, and there ninyon siya, busa ang Ginoo, mahinuhatag ka ninyo, ubusa ka timaan. Aniya karong, ang busa ka ulay, manangkong kung mag-anak sa saka-anak na lalaki, o pagkatawag sa iyang ngalan, Emmanuel. Mana ang background ng nagsulti si Isaias nini? Iyang sultihan ang aking ang tunay luksanan. Bisan ka ang kaano, kung ikaw mo sanig lamang sa Ginoo, kung ikaw mo butang sinupagtong ato kaniya, nagsaad siya na he will take care of you. Apan, si Akas ningon, dili ko mo too ni anang imong gisulti. Dili ko mo too ni anang imong gisulti. Mga kaigsoonan, this is something different. Bisan tuod gisultihan siya sa tao sa Dios. Why pagsaling, why pagtuo nga ang Dios nga din nagsaad niini makaingon nga I am with you. Apan salamat sa Dios nga bisan kong si King Ahas wa mo tuo sa Ginoo, wa siya mosaling sa Ginoo, apan ang Dios nga din nagsaad that I will give birth to a son and his name shall be called Emmanuel. Wa siya ma-discourage ang Dios, wa ma-discourage kundi nagpadayo niya nang asaan niya nang pag-prophesy niya nang pagpanagna ni Isaiah nga one day there is a son that will be given. Maga ng Isaiah mingon siya, and his name shall be called Wonderful, for unto us a child is born, unto us a son is given, and his name shall be called Wonderful, Counselor, the Mighty God, the Everlasting Father. Bisan tuod si King Akas ang iyang makauban, wa mo to, apan ang Dios nga dinagsaad, iya kining tumanon sa iyang panahon. Mauna, unsa ba ang kahulugan di ay niya ng pulong Emmanuel, that name Emmanuel, God with us, sa panahon ni Isaiah? It is, God is faithful sa iyang mga saad, sa panagna ngayong gihatag sa tao sa Dios. Sa Bagong Testament, si Mateo usab nagaingon, tanawa usa ka birhen magasamkon og mag-anak sa usa ka bata nga lalaki ug ang iyang ngalan pagatawgon ni Emmanuel, nga ang kahulugan ingon pa ni Mateo, ang Dios uban kanato. Mao gani diha sa atong mga kaubanan, ingon sila, ang Dios mana kanimo? Unsa gani tubag ni ana? Mao lagi. Mao na ang iyang tubag. This is where it is. Sa Old Testament, gitagna, dunay timaan, dunay ilhanan, sa libro ni Mateo, kana nga panagna, natagbo, and his name shall be called Emmanuel. Unsa man diay, ang pulong Emmanuel, ang kahulugan si Emmanuel sa panahon ni Mateo, samtang siya nagsulat ngadto sa mga Israelinon, ngadto sa mga Hudiyo, nga bisan pa sa daghang mga pagsulay nga din ilang yatubang, si Mateo nag-ingon sa gihapon nga the virgin is going to have a baby and she will give birth to a son and he will be called Emmanuel. Pagkanindod kayo. Gihubad pagyod. God with us.
dili sayon ang giagian sa mga Hudiyo sa ilang kasinatian, sa ilang pag-journey diha nini nga kinabuhi. Giatake sila sa daghan ng mga nasod na buntog, na priso, na bilanggo, nakatag sila sa tibuok kalibutan. Apan ang saad sa Dios, muban ako kaninyo. Busa diha sa hunahuna ni Mateo samtang sa nagsuwat nining Pulong Emmanuel, God with us. Usa ka artist, usa ka painter. Nagdrawing siya nining usa ka manindot nga talan-aon. Apan sa dihang iya kining gidibuho. Nagdibuho siya og usa ka talan-aon nga din ngit-ngit kaayo ang panahon sama na yung milabay nga bagyo nga grabing kangit-ngit. Mga panimalay nasira, gibahaan, apan samtang nagdibuho kining usa ka artist nining usa ka talan-aon nga usa ka balay daghan og mga kahoy unya ngit-ngit ang palibot. It was a sad, gloomy day. Samtang nagsuwat si Mateo, niato nga panahon si King Herod, daghan ang ipamatay nga bata, kay basin mataw nga mao niya ang mubuntog, mupuli nako diha sa kong gingharian. Dunay kamatay, dunay mabalatian. Apan, samtang kining artist nga nagdrawing siya sa usa lamang kay stroke sa usa ka color, yellow color, ang ngit-ngit nga talan-aon samtang iya kining gibutangan og yellow color, misidlak ang kahayag og nagsuot-suot dito sa panimalay. Samtang ang tao, mga tao nagtan-aw nini naingon sila, pagkanindot diay nga bisan pa kung mangit-ngit ang palibot, apan kung dunay kahayag nga din muabot, muhayag anaa ang cheerful spirit. Mao nga si Salmista David nagaingon siya, bisan ako magalakaw lata sa walog sa landong ug sa kamatayon, wa koy kahadlo ngano kay ang Dios uban kanako. Amen. That is the reality of life, mga kaigsoonan. Alang kang Isaiah, ang kahulugan sa Pulong Emmanuel, oy nahug naman tiyali. Nawa na si Emmanuel. Kaganyang buntag, samtang nasuod ko diri, ila kong gitek sa mga pastoras nga nabutang na bishop ang Emmanuel. Pagsuod na ako, wa man. Ingon akong asa. Wa nila gibalik. Perte na mong sakasaka diha among gipilit. Na-appeal na kong pilit. Wa pag yun mo pilit. Karoon na huwag na yun. Pero sige lang, ang Dios uban nato. Amen? Nindod kayo sa panahon ni Isaiah. Doon ay mga tao nga din budumili sa pagdawat na ng God with us. Apan ang Dios nga din nagasaad, magpadayon siya pag-abot kanimo. Sa panahon ni Mateo, di Manuel o sa kakahayag nga misulod, diha nini nga pagdanag sa kinabuhi sa mga tao. Karon, unsa ba ang kahulugan ni anang Emmanuel sa atong personal nga kinabuhi? Kang Isaiah, kang Mateo, it is the light. Dito kay Isaiah, ang Dios nagtuman. He's faithful. Kang Mateo, He is the light. Siya ang kahayag. Karon, kanimo o kanako, unsa ba ang Pulong Emmanuel? Matagtuig atong gisaulog ang Pasko. Unsa ba gayod ang kahulugan nining Emmanuel? Dili lamang ningalan, mga kaigsoonan. Dili lamang ning atong gisaulog panahon nga sama nini. Apan ang Pulong Emmanuel is God with us every moment of the day.
siya uban kanato. Samtang si Michelangelo, usa ka famous artist, nagdibuho siya dito sa chapel sa Sinsil dito sa Vatican. Gani mingon sila nga bisan hangtod karon, people are lining up, magpila aron lamang makakita nining dibuho ni Michelangelo about the creation of Adam. Samtang mga tao magalantaw ni nakanaaman diha sa ceiling, mingon sila nga sa isinta ka tiil, so taas kayo. Ang mga tao maghangad ni ini nga dibuho, the creation of Adam nga gihimo ni Michelangelo. Ang una makita sa mga tao mao kining hulagway sa Ginoo nga di nag-abot kang Adam nga nahulog pinaagi sa pagpakasala. Sumala diha sa pagdibuho ni Michelangelo ang lawas sa Ginoo, murag iyang gitwist aron lamang maabot ang tao. Gisuwayan niya pag-abot, bisan ang tumoy sa iyang tudlo, iyang gi-stretch aron lamang maabot ang tao. Apan si Adam, diha nini nga pagdibuho, naglingkod. Kasama lamang nini murag way gana, way tinguha niya ng God with us. Ang Diyos, mga kaigsoonan, adlaw-adlaw nagsulay pag-abot diha sa imong kinabuhi. Iyang gipaningkamutan nga mabalik kita ngadto kaniya. Apan ang tao, sama kang hari akas, bali wala lamang kaniya. Mao nga si Titus, mingon siya sa iyang pulong, God's grace has now appeared. Aniya na karon ang kaluwasan sa tanan ng mga tao. Ang grasya sa Dios gipadayag na. Ang grasya sa Dios gipadayag na. Nga bisan sa makasala pa kita, ang Dios nag-abot kanimo o ganako aron kita mahibalik. Gani ang katapusan ng libro sa Biblia, Revelation chapter 3 verse 20, nagingon, siya nagatindog sa pultahan sa tong kasing-kasing o nagatuktok. Kung muable, musulod siya. Pagkanindot sa Ginoo, dili siya magpugos. Apan kita, doon ay kabubuton sa pagdawat ni Ana. Mga kaigsoonan, ang Dios uban kanato. Amen. Akong nakita, mga kaigsoonan, how faithful is God. Nining nga daghan nga higayon nga din nagbisita ka og daghan nga mga sementeryo. Dili lamang kay si Ruth tuwa sa sementeryo, her body is there. Doon ay daghan mga panahon nga magbisita ko. Niyana nga mga lugar. Ang uban ngiom, ang uban nga lugar hadlok. Sumala sa history, dito sa London, doon ay sementeryo dito alang sa mga famous nga mga tao. Charles Wesley, katong mga banggiitan nga mga tao nga nangamatay tuwa dito na nga sementeryo. Sa atbang usab ni Ana,
ana ang panimalay ni John Wesley, ang founder sa Methodism. Samtang ang founder sa Methodism naglantaw nining mangit-ngit hilom nga lugar. Mitindog siya sa katapusan ng higayon, naglantaw sa iyong bintana o mingon. This is so wonderful. Pagkanindot, God is with me. Sa dihang si Ruth was already at the end of her life, akong nakita ang iyang courageous spirit. Mingon siya nako, andam nako mugikan nini nga kinabuhi. Andam nako, for God is with me. Hangtod sa katapusan nga gutlo sa iyang paginhawa, akong nakita ang kamatuoran sa pulong Emmanuel. God with us. Dalaygon magahom nga Dios ning atakna. Tuguti amahan nga langit noon nga samtang kami magasaulog nining Pasko. Dili kini mulabay nga kawang kundi lo Dios hatagan kanamo og higayon nga mo ministeryo sa mo makinabuhi og among tuuhan. Nga ikaw Emmanuel uban kanamo. Dalaygon ka o Dios. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Ang Dios manaa kaninyo. O dalaygo ng Dios. Yes, O God. Dagang salamat. Tuon kay ikaw nagpakatao para kaming tanan nga imong tumutuo adunay dako nga paglaom mo, God. Tuon kay ikaw nagpakatao para kaming tanan makabaton ni anang kinabuhi nga walay katapusan. Kadinha sa imong pagpakatao, O God, ikaw usab ang Ginoo nga nagpakamatay sa cross para pagtubos sa among mga kalapasan. O dagang salamat sa imong mga pulong ni ining kabuntagon, O God, that you are with us. Emmanuel, nga ikaw kanunay nakig-uban ka namo. O dagang salamat, O God. Taliwala, O God, bisan pa man sa mga pagsulay, usay mo patigbabaw ang mga kalibutanon nga mga butang. But Lord, dagang salamat. Nga ikaw anaa kanunay nga maoy nag-reach out sa imong kamot, sa imong gahom nga ni ka namo, O God, for us. Nga nga mong mga kinabuhi, nga mong pagsalig din na alamang kanimo. Pasalamatan ka namo ni niya kabuntagon, O God. O Lord, dagang salamat sa kalipay o sa imong dakong gugma sa matag-usa ka namo, O God. O garon, ang gugma sa amahan o ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo o ang pakigambit sa balang spirito, mag-auban ka nato, gikan karon hangtod sa kahangturan.